Salmo Kapitulo sa gatos 26, Pag-ampo aron luwason. Sa dihang gidala kita sa Ginoo balik sa Jerusalem, ingon og nagdamgo lamang kita. Labihan natong katawa o naninggit kita sa kalipay. Unya nakaingon ang ubang kanasuran, naghimo ang Ginoo og mga kahibulungang butang alang kanila. Naghimo gayud ang Ginoo og mga kahibulungang butang alang kanato og nalipay kita pag-ayo. O Ginoo, ibalik ang among pagkamauswagon sa mga ang ulan mo patubig pag-usab sa namalang mga sapa sa Negev. Ang nagpugas nga naghilak mag-ani unta nga malipayon, sila nga naghilak samtang nagpugas mupauli unta nga mag-awis sa nga malipayon kay nagdala naman sa abot.